Ang tambalang walang katulad. Dramahang mahirap bitawan. A moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na! Unsa man ang unod? Ang unod huyang. Ang unod humok. Kay ang unod madunot. Busa ang unod dali kayong makabig sa tentasyon. Humok makabig ug malamoy sa dautan. Higala igsuon ni ang pulong sa Dios sa basahon ni Pablo sa Galacia. Karon ang mga buhat sa unod dayag nga mao kini panapaw daotang pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Dios, pagbaton og abilidad sa pagpamarang, pagdumot, dili pagkasinabot, mga pag-indigay, kapungot, panagbingkil, mga pag-alsa batok sa kagamhanan, mga pagbaton og sayop nga pagtuo, mga pagsinahay, mga pagbuno, paghubog-hubog, mga paghudyaka, ug sama sa mga ingon niini. Mahitungod niini ako nagsulti kaninyo kaniadto, ingon usab sa akong gisulti na kaninyo sa miaging panahon, nga sila nga nagbuhat sa maong mga butang, dili gayod makapanunod sa gingharian sa Dios. Atong mabasa sa Galacia 5:19-20-21. Higala igsuon, kumusta ug maayong buntag natong tanan. Welcome sa makausapan ining atong laing edisyon na usab dinhi sa atong tulomanon. Live radio drama, Dear Max FM, a moment with FG and Jazzy. Kumusta? Kumusta Ate Jazzy? Maing buntag, FG, maing buntag sa atong tanan. O kumusta? Nabasa na ko ang scripts, FG. O samtang gipaminaw na ko ang pulong sa Dios sa gibasa nimo sa Bible, murag mihaom kining maong sugilanon karon nga maoy atong i-live drama. Sulagma o dili sulagma Ate Jazzy, basta ang buhat nga dautan gyud. Mga higala, mga igsuon ug mga suking tigpaminawan ilabi ni gyud sa amo mga suki na kaayo sa Facebook Live. Live drama nga makita ninyo sa Facebook Live, ha? Siyempre, din sa amo ang Facebook page sa 88.1. Live drama sa nagkalain-laing sugilanon sa kinabuhi sa tao nga mahimong mahitabo niya. Mahimong mahitabo nila. Mahimong mahitabo nimo og nako. Sugilanon nga puno sa mga pagtulunan og mahimong mahitabo natong tanan. Ning adlaw sawaan na usab nato sa pagpaminaw kining lahi nga sugilanon, mga kamax. Ang paghugaw-hugaw sa kadungganan dili kuna makita ug mailhan gyud sa labing daghan. Kitang tanan baya gipakamatya na sa atong Ginoo. Gibili na niya diri kanato ang kaalam aron atong mahibaw-an kung unsa ang dautan, kung unsa ang katarong. Apan ngano man gyud nga bisan og nahibaw na kita nga kung magbuhat kita og dautan dako kining sala, apan nganong mubuhat man gihapon kitag dautan. Ang maani sa pagtanom og dautan mausab ang kadautan. Kadautan nga way katapusan. Higala igsuon mao kini ang unod sa sugilanon nga atong i-live drama nining adlaw. Ug ang kaagi nga buhatan nato og kinabuhi nining adlaw atong giuluhan og hugaw. Sa katapusan, suod sa 2 ka tuig ug panakay og barko, ni anasab ko mi pauli aron tagbawon ko ang akong kamingaw nimo, Grace. Oh, Grace, mingaw gid kay ko nimo day. Billy. Grace. Billy. Oh, Grace. Ngano ka, Billy? Naunsa ka? Dili man ikaw mo angay mangutana anak nga rin ako, Grace. Ako ang angayang mangutana nimo. Ngano man ka? Naunsa man ka? Unsa may hinungdan, Grace? Nga naman di ay lagi. Ngano nakapangutana ka man ako og ingon ana? Unsa man sa hinungdan? Pilakop ta katuig.
Pilagod ka tuig nga wakon nimo sa duol kay tuwa ko sa barko, tuwa ko sa nasod. Unya karon. Niya mi pauli nako. Natural nga hidlaw kayo ko nimo, gihidlaw ko nimo, ug ikaw gihidlaw sa unta nako. Pero unsa man di ay, Billy? mura ka magway gana. Unsa? Nabuang ka? Bitaw. Kimingaw kay ko niya, pero siya mura lagwa, ikaw mura lagwa. Mura magrespitar lang imo ha. Mauna ako namot ko nan. Sabad ya, uy. Di ka po'y ko, Billy, uy. Katulagon ako. Binugot, tanaw na to. Kini sa mo? Unsa man? Unya, kini sa ba? Kini. Kini bang girdol? Nga naman eh. Huwag ko nakasabutan eh. Kanong nagtaon ka mag-girdol, hugot o gihugot pag gini mo? Ay da. Mida ko akong puson, oy. Mida ko akong bilbil. Misoyla na ang akong... Mo ba? Binugot. Sorry kayo nga manday ko kibaw. Bitaw no, oh. Bitambok ka man di ay. Huwag hindi ka kakontrol ay. Purti gina ko imagine sa kung pagpaduwaw na nako din sa ato. Akong imagine ang kanindo, di mo lawas. Huwag ang imong kakwapa. Nga naman. Huwa na kaganay. Nawagtang na imong gana na ako. Na, kumiingnon anak niya. Misamo tinoon. Kamatong ka ganiha. Mura kong turo nga nakabuhi storil. Aso-aso lang agi. Buing ay. Manibili! Moy! Manibili! Nanananas mo na, Billy? Manibili! Nanas manibili! Liya mo ka di ay! Ang pasunod mo, Noy! Kumusta mo tanan? Bili! Bili! Kani! Okay, Mao na yung mong gipabot! Magkaprimig beer ha! O sige. Okay lang ninyo na po ka case beer? Wow! Yay! Ma? Ay, salamat in taon kay Ginoo minimo dong. Manibili! Sinugatan manibili! Ako, asa man? Hey! Bili! Ma? Ngano ma? Oy, wa pa man lagi si Grace. Ingon ka, maapas ninyo din he. Buntag pagod mo din he. Antod karong gabi na lang, oh, wa pa man lagi. Mi text nako gani nako ma. Dili ko na siya makaanhi. At doon lang ko mi mag-abot sa bahay. Ay sagdi lang. Wa makaanhi si Grace. Pero may magkasya din samtang wa ko. Wa naman magduawan din he ang imong asawa. Ang bot, ngano, unsa hinungdan. Oh, labing siguro. Siya mismo, naibaw. Nganong dili na ganahan mo anhe, samtang wala ka. Makonsensya tingali. Ha? Naibili. Oh. Manghod ni mo ay sa Efren. Nagkasabot na ming tanan din hibili. Nga siya mo ay musulte ni mo. Ha? Naaman si So may Naaman may si sulti? Efren. Naa si Efren. Kamu na'y pagsulte. Oh, Efren? Nakaisulti? Ano tadi ni musulti na ibili? Maya din kay masolo na tong higayon. Lingkod yan eh. Mulingkod sa kungari sa imong atbang. Ay na magkasulti tag mayo. Wala magkulbaan ko ni friend. Ikaw mo kuno ang gihimong spokesman din eh. Mura di kag PIO. Tigpamaba. Unsa man na? Bahin sa unsa man na, friend.
Serious ba yan, Ninoy? Ikaw, katakatawa ka lang. Problema ba yan, Ninoy? Problema? Nganong problema man? Dili kay ako raning problema, Noy. Dili sab kay kang mama ning problema. Ug sa uban pa natong mga igsoon. Manay Billy, problema nato kining tanan. Pero ang tinuod yun, kung atong kwentahon, imo gyud ning problema. Kay ikaw man gyud ang naigo ani. Ikaw ang naigo. Nay Billy. Ha? Naapil sa miyan ni kay igsoon ka na mo ug natural ang atong inahan maproblema pod, maapil sa mga problema. Efren. Bahay ni Grace. Ano ipili? Pangita gyud og paagi nga mapanid-an nimo ang imong asawa. Nga naman di unsa may buhat ni Grace samtang wako din maglisod kog sulti ni mo nung naibili. Sigurado man gyud ka mo ingon ka gyud nako nga nagbutang-butang mi sa imong asawa. Mao na naibili. Paninguha gyud man naibili. Panidis man ng Grace. Maura na. Friend, ayaw lang pasabot. Nga doon na may gisulti ni mo bahin niya. Sunda palihog tong taksihan nga gisakyan atong babae part nga nagputi. Ha? Sige. Ay lagdot-dot. Kung may magsunod nga laing sakyanan sa maong taksi, mas labing maayo nga ana ta sa luyo. Magsunod nila. Okay, sir. Oh, niya ang gisaad na ko nimong bayad. O salamat ka ibay, ha? Maugyapon, ha? Tiksanti ka kung magkinahanglan ko nimo o nini imong taxi nga gidriban, ha? Oh, yes, sir. May problema na, sir. Daghan ang mga adlaw nga nagsunod. Nagsunod-sunod ko niya, pero wa man ko gamay na matikdan niya. Nasayop sila si mama ug ang akong mga igsoon. Tungod kay wagi ko'y nasakpan na nagkupay ug lapok ang akong asawa. Hapit na lang mapupos ang duha ka buwan na kong bakasyon, Efren. Wagi ko'y nakita nga nagkupay og lapok ang akong asawa. Oh, nasayop ng tingali mi, nagbili. Nasayop ng tingali. Billy, malangit ang duha din sa bangko. Ako nila'y pavot din Basig mabian ka sa imong flight para Manila. Doon na lang sa airport. Siniguro lang ba nga makalarga yun ka? Mapas dayon ko nimo kung mahuman ka din sa bangko. Just in case nga, malangan pa yun din Pero, safety ka na kay makasakay kayo sa imong flight. Pero, basta kay mahuman na din unya, may oras pa ko nga muapas sa airport. Muapas dayon ko. Aron magpagikan nimo. Okay ka ra? Okay man. Sige na. I love you. I love you. Doon na maganigay oras pang mabilin na makaapas ka sa airport. Apas at makinangnan ko ni mo, wala gana ko. Ha? Oo, sige na lang ko na. I love you. Love you too. Magid mo apas si Grace.
Ruminog na wagtangan ko gana nga mularga. Tugsigil ba sa kuba ni agong dugan? Gano'n na balaka man kung maayo nga ingon ining kabalaka ha? Bahala na. Ugma na lang ko mulargas Manila. Dili lang kamudayo paglarga. Total, mahimo pa man ugma. Ugma na lang ko larga. Uy, Ginoo, kalain sa kong gibati. Hinautunta. Walay datang nahitabo. Karong adlaw. Mulahos lang kusbay. Saan kayo nahitabo? Ay wala man mauli si Inday Grace Dodong Billy. Abi, anak ko magkuyog mo? Kay hatod ka man kay hina niya sa airport. Hain mo ka ni babayana ay. Ay dili na lamang ka mo dayon og Largas Manila Dodong Billy. Dodong Billy! Asa ka Dodong Billy oy? Sa bangko ka. Gusto sa bangko. Adto ko mga tanas sa bangko. Ha? Unsa? Pero nakaila ka gyud ka ni Grace? Nga nang daligod lang ko siya mailan. Nakaila kay ko ni Ma'am Grace. Sir, tungod kay regular gyud na siya dinhing depositor. Tuwa lagi siya sa hospital, sir, kay nag-bleeding. Oh my God! Wari ka may baw, sir? Ginoo ko. Kaluoy ni Grace. Hahain mang ospital na, ma'am. Sa gitrabahoan niyang hospital, dito naman siya gipatod. Oh, friend, ngano niya ka sa ospital? Nay, may nakasulti na ko. Maong nagdali ko gani, pagkahibaog yun ako. Friend, salbahis ng asawa ni mo, Manoy. Ha? Nada ka sa iyang kasalbahis, Noy. Pero dili gibuot ang Ginoo kay nahitabo na ni Ron. So siya gyud din sa ospital. Nanganak ang imong asawa nga dili ikaw mo itag-iya. Unsa? Efren. Oy, Billy. Wa ka di ay mo dayon og larga sa Manila. Laki ang imong gianak, Grace. Oh. Billy. Gwapo bata, ah? Gwapo? Maudin nga kung pagkauli ang igo ka lang mo respitar na ko. Ug ang imong girdol. Mayo na lang ganit taon. Gikaluyan si Ginoo ang bata kay wa madaot ug wa taon makuha kay buot man din imong ipakuha. Billy. Kaluoy si Ginoo. Grace. Wa matandog ang bata sa bisan unsay imong gitungar. So hito ka kay nurse ka man. Pero nagpabiling buhi ang bata sa imong sabakan. Samara, nga imong gituok ang kaugadingon mong anak. Parigod kini makuha, maong gipiit mo siyag maayo sa girdul, hugot yun kayo. Pasaylo ako, Billy. Pasaylo ako, Billy. Oh. Ayaw ka bala ka o kagoon. Kipasaylo ta ka. O ayaw ka bala ka. Tabunan na to ang kauwawan. Ilubog na to glawm ang kauwaw. Ang kuno na ko nga akong anak ang imong gianak karong adlaw. Aron katrapuhan ang lapok ug ang hugaw nga imong gipahid nimo sa akong agtang.
Dili na ko manakay og barko, Grace. Dili na ko manakay barko. Total mabuhi na bata. Gawas pa. Nurse ka man nining ospital. Salamat, Billy. Kabuotan ko mo. Buotan kayo ka. Salamat. Walang mahibaw, ino. College na ang duha nato ka mga anak, Billy. O, dili ka na makabalik og sakay sa barko kay high blood ka man. Mao nga kun muuyon ka, may dakong kumpanya sa Saudi nga nagkinahanglan og mga nurses. Musugot ka nga. Pag-amping lang. Og ang importante ang mahinungdanon, Grace, matngunin na in town ang imong pagkaasawa og inahan. Salamat, Billy. Ang tinuod, hilom kong mi-apply og nadawat na ko. Oh, nadawat ko. Isaan na ko nimo. Dubli-dublihon ko ang pag-amping og pagmatngon. I love you, Billy. Salamat kayo. Ay, wa mausik ang gihatag mong laing higayon ni Grace Billy. Buota na kay siya. Nagpasalamat ko sa Ginoo, ma. Buutan gid kayo ang tahon nga pangasawa. Nya, kapila na gani niyang kontrata karong tuiga? Ikaduha na, ma. Duha na katuig. Ay, mura lagi hapog bag-o. Dili gid ko makapauli dong. Sorry gid kaayo. Kuan man gud, day. Duha na magud katuig sukad sa pagbalik mo larga diha Saudi, day. Ah, grabe na masabna, oy. Dong, gikinahanglan ang among serbisyo nga ri. Labaw nilang gikinahanglan ang serbisyo sa mga nurses tungod sa mga suicide bombing diri. Ikaduha, ano gun kaayo dong? Dagkog suwol, dagkog sweldo. Giumintuhan gani mi? Yan ano niya, kano sa amon yung kamo pa uli? May bawaan rin na nimo. Sige na, ipangusta ko sa mga bata ha. Ikis ko nila, ni Daryl o ni Michael. Sige na. Love you, bye. Oh. Efren? May bili. Looy, nasab ka noy. Gisusin ako sa uwa. Kantong tawaga sa imong asawa, dili na to Saudi. Oh, domestic na tong tawagan, oy. 1 week na nga nakabiya si Grace sa Saudi. Naa siya sa Cagayan de Oro. Susihan eh. Pangunay ini kay bana ka. Noy, kay lako na ko sa kanuoy na ko ni mo, noy. Nuoy kay kayo, noy. Friend. Yes, kaliit lang. Kaliit lang, hon. Yes, honey. Nabalik ka man lagi dayon, hon. Oh. Belly? Nagkasulti na sa imong laki. Batanon pa mali ay. Hasyaro! Wa kagyud mo tagam! Wa kagyud mo tagam! Ni aming tulo. Uban nako ang duha na to kaanak. Dong Billy. Pasaluha ko ninyo. Dong Billy. Ayaw ko kikiha. Muhangyo ko. Pasagdi ko. Ako ning kalipay. Maghangyo ko ninyo.
Ayaw na paghangyo ni Daddy, ma. Ayaw naghangyo as Daddy. Nagsabot na may tulo, ma. Oh, nagsabot na may tulo. Pasagdan ka na lang na mo. Usbon ko, pasagdan ka na lang na mo. Aron mahunong na ang pagsigi mong pahid ug lapok, pagsigi mong pahid ug hugaw sa mong agtang grace. Pasayloa ako ninyo, mga anak. Pasayloa ako. Oh. Billy, pasayloa ako. Tanam mo, Dari. Michael. Billy! Ginoo ko. Ginoo ko. Pag-ayo-ayo, Grace. Pag-ayo-ayo. Kay, kumusta? Kumusta mong tanan? Nanang ko i-share ninyo. Abi ninyo, tinuod gining hitabo, Suod kay na kong amigo ang tagiyan ining maong sugilanon. And of course, dito sa Cebu mahitabo kining nitong pagdayong larga nato dinhi sa Gensan, no? Diba nanawag pa man to siya kining gitabunan na nako sa ngan nga Billy. Nawag pa siya nako. Ingon siya mulitas tuburan bay. Ana siya. Nya. Ambot nga no to nga ang pagkaiugma na matay man siya. No? Kakaon ka nang, di ba? Tapos upon na. Matay siya. Ano tang? Patay na siya ang tagiya ini. Tinuod gini niya. Nagtrabaho ko sa usa ka numero 1 istasyon dito sa Cebu nining istoryahan ito. Abot ni siya gikan sa abroad kada abot niya kana mag-inom gini may kay kusog man kay kuminom nito. Makukabiya sa inom Higala. And iya di kong giagbayan. Ako niya siya nga kigistorya ko nimo ko. Paman na. Nawag mong gud siya na ko stasyonan kasi ana unti ka sa inyo. Wat ako kay pwede mong ko kagawas diri kay wala mo trabaho. Di ngadto ko, unta nakistorya may hilak siya. Sa nako sa to sang luha nako nibaw ba. Tambag ko aman tay laing mahimo tambagan ako siya ngayon na lang padayon lang kani magagmay pa ng mga bata. Gagmay pa ng mga bata ko ana. To padayon siya. Abay, Ginoo. Naunsa man. Wa mamutagga mo. So wala na gyud ito sila nagkabalik, no? Wala mi kuan siya. Mao na to tong kuan. Okay. Nya yung mga anak ron do kabuk professional na agin niya. Sana mga mga hitabo bitang inana mabitan nga ang maong istorya ko ang gikuan og hugaw kanang unod ba kanang unod kanang wa man ta mag-inspire sa inaning ning tabo pero ang mga kuan lang nga di ginuto kapugan. Okay, standby mo diha mga kamax mo balik ang live radio drama Dear Max FM. A Moment with FG and Jazzy humani mga pahinom do.